ako'y kaila, masakiton siya. Ang iyara bang sakit, grabe na. He is one like us, a devoted Catholic. In fact, most of the times, he hears Mass. Nisulti siya nako, mas matuo ko sa Ginoo kung tagaan kong milagro nga maayos siya sa iyang sakit. I could not answer his question and request. Sa ato ding Ebanghelyo, ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga Pariseo nangayog milagro kang Kristo. But Jesus did not show any miracle. Rather, he cited what did happen to Jonah. Nga si Jonas, tulo ka adlaw ug tulo ka gabi diya sa tiyan sa dakong isda. Sa atong sitwasyon, para nako, we need not to ask miracle from God. For me personally, being present now, being alive, is already a miracle from God. Sa kung kaila, na gusto sa milagro, nisulti ko niya, tinuod ang imong sakit, grabe na. Pero ikaw buhi pa, kadako na anang milagro. Naiuban, nihitabo karon sa tong pandemic, they want miracle from God that this pandemic will be over or will be having put a stop. Pero para na ako, tinuod natin pandemic, nakalisod-lisod ta, pero buhi pa ta. Kadako ng milagro, gikan sa Ginoo. Sa itong papadayon ng Santos nga Misa, padayon ta sa pag-ampo, nga mas maligon pa itong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Being present, being around, being alive, is already a miracle from God. Last but not the least, usa ka panunulat na kanayon, there is no need for a confirmatory miracle for you to believe in God.